So, may bungkag sa tanan. Good morning sa lahat ng taga-subaybay sa TV natin. So, karon pa doon mix bayan. Waabot na dahil mix bayan. Tita mo ng Chocolate Hills. Oh, chill ride dayon. So, pa doon mix sa Captain's Peak. So, tayo magpadaplin muna kasi dadaan pa sila. So, tayo nakarating na nga. So, dito na tayo sa Captain's Peak. So, hanap lang tayo ng parking, tapos papasok na tayo. So, andito na tayo! Surprise! Sobrang init! So, maya-maya kakain na kami. Siyempre, papunta na yung Readers. Readers is the best! Yun, kain na kami. Ito yung dala namin. So, gutom na kami lahat. Kasi hindi pa kami nag-almusal. Nya na may ampon dire gidala guys. So, muna yung ampon si Maymay. O kauban niya si Sisi. So giuwan na mi dire, grabe di pag mag-uwan dire sa Sagbayan no kay sugpo-sugpod ba niya. Chill na ta tago ko sa CR guys kay di mada sa mong room kay musod ang uwan. Na ako dire CR kay sa lipod. Tagwat-huwat ba makidlat ta. Video sa ta, sambahan ni takidlat. Papampun ni noon kay naka bus over pa man. So, manay dagway sa Kalibangon guys, oh. Pero humana nagkalibang. Manay Kalibangon nga humana og libang. So kani bibo na may ani, happy na may ni. Gubog na, kanta lang dayon ba. So taguwat mo gabi kay uwat sa bang bisita kay kani laging kada semana pa mag-birthday. Semana kita magubog. So tanawalin niyo mga sunod nga panghida buha. Pakana sana. Sabay ako ipakaon na nito. Nakakita ko buwan, ganina katulurag. Ang raman to. Nya mo na si GP guys. So lami kay mong kaon sa ilang balay katong seafood sa Sagbayan bakit pa matong i-post na ko paglasa akong Facebook. Sa kanay bibo na kay may wagi naligo sa pool kay naligo rin sila day. Naligo din may nahubog mo ko nakalimot ko. Ako lang nang i-mute ang kanta kay copyright ba ya? Patay kita, copyright na ta. So karon nga adlaw pagka next day mudong na mi sa treehouse musaka mi sa buntag. Grabe kapamag jud ang init karon. Alas 8 pa ni sa buntag pero nanginit. Na nilap sa kapanitan. So sulod na tanaw. Kita na to si kapitan dia gatindog. Nara si kapitan. Salud po na siya katindog guys. So musaka tada to si babaw niya kay napaos na natong tingog. So minawan lang ninyo ang simoy na hangin na pay duha ka sweet kay chula dayon. Thank you George sa pag-anha. Balik-balik mo diri sa Bohol unya ayaw na magbalik. Joke lang. Hangak. Hangak. So, wapa dia si Santa Claus, guys. Abot na yung sakinan. Oh. May treehouse. Treehouse eh. Ooh. Nice. Saka na guys. Kan sa treehouse doy. Saka ta kay para mo ko ang 1 kilo tong bilbil ba. Saka ta gamay. Uy makaon ba na Jo? Makaon eh. Makaon sa mata. Lagi, try gani. Kana ba? Hangak ka din ani eh. Dito kasaka silang bujayan eh. May ag-drone ni mo, Joe. Guba. Sayang. Nice kayo. Ay, manok ay nangitlog. Nice. Nice dito guys, oh. Manok ni Ray ay. Ray, manok ni Ray, 9 ton.
Nice king Trios guys. Unya, wad yung min nagmahay nga ni saka min diri sa ibabaw kay grabe jud ka gwapo ba sa atong mga bukid sa Bohol. Og napaibuwak nga nice kayo. O nya maginahinay na mignaog ni taud-taud kay grabe jud kainit nagpamakang kainit diri sa Bohol. So tsada jud kayo ang tree house nila diri. Lami kay mobalik diri mga hapon-hapon kanang dili kay init para ma-enjoy jud ang view. So that's it, pansit.